Mayong buntag, mga higala. Kabalo ba ka nga adunay tulo ka klaseng tao nga moabot sa atong kinabuhi? Ang mga dahon. Mao kini sila ang klase sa mga tao nga moabot sa atong kinabuhi nga gusto lamang makuha ang ilang mga katuyuan nga pwede nilang mapahimuslan nga ni kanato. Apan, kini sila mahanaw sa susamang higayon lamang. Ang mga sanga. Kini sila ang mga tao nga adunay baruganan apan sa pag-abot sa mga pagsulay sa kinabuhi daling malukapa. Apan magapabilin sila sa imong kinabuhi sa pipila kahigayon hangtod sila malupog ug mahanaw samtang moabot ang mga pagsulay. Ang mga gamot. Kini sila ang mga